salamat. Di ulan na gyud nakapundog di kog tubig. Minta kay nanay ulan kay kining sig init to tay kanang tubig kakuag tubig. Kang. Ay, Napa pa ni mo diha? papa. Oo. Wala ra ba? Nato ko tuyo ba? Wala dire. Unsa tuyo nimo? Basta kang napo tuyo niya. Wala sa dire. Wala diri. Lakaw kag bukid. Pagbukid. Ano sa lang? Bago lang gyud karon tetib may pag-abot nimo. Abi dog na dire kay nanta ko tuyo niya ba? Bago ra gyud ka lakaw. Murag nya pa gyud tong hapon moabot diri. Paabutan lang siguro or unsa man. Ako niya pang hapon, murag di lang ko paabot guro, balik ra ko niya guro. Unsa kay tuyo atong tawhana to? Nangita mang papa? Balaan ra niyo. Ayo. Ay mong papa dire? Ay, tuara bas bukid. Bago ra po to si katong nay tilakin na ato diri niya ba. Bago ra po siya ato diri nya nangita akong papa. Ang problema kay tuwag bukid nang naigitrabaho dito ba? Aw, tuon na hug naa diri ah. Nay nag-ihog baboy dito sa mua ba kay basi ganahan siya mo ko hinudan ba imong papa. Ko unsa oras ato muli? Nya ba itong hapon. Pero bitaw hinudan bitaw ka na sa papa. Pwede lainan lang nimo dito sa kay bayari lang sagod. Bayad gito dayon kay basta baboy abdi kina akong papa. Pwede ni tapla lang sa nimo dito? Aw, sige ana na lang. Ako lang siyang lahian dito. Tapos balik ka lang tamo niya. Dalo na ako diri ah. Ha? Ay, ito si Chris din ron ba? Ulan-ulan, bro. Ato yung papas bukid, kay ulan man naman sila gulayan sa bukid. Unya, on sa tag-adlawa ron. Lunes. Sa ato pa, Sabado pa muli ang papa, nya Domingo. Hiun day nako ning bayhan. Grace, wajud ko nagkamali, Grace ba? Ikaw na pud Kol? Please lang Kol. Mahadlok na lay ka sa kuha. Mas may kahadlok ka ni sa kuha. Wa may dautan sa kuang personality. Okay man ko. Wa pa ka nakabalo sa kuha, buutan ko. Ayaw kahadlok sa kuha. Asas papa nimo? Ay nakoy toyo sa iyong papa. Mahadlok ba ka tungod kay nakoy bigote? O kulang akong ngipon? Or unsa pa nga imong makita mo, ayaw kahadlok sa kuha. Dili man ti kaunsaon. Kabalo man ko ana. Pero magsige man lagi. Sa una ra jud ko nakabantay sa imo ba? Magsigag sunod-sunod sa kuha. Bisan asa ko makitaan man ti ka perminti. Sa ituyo ni mas pakakol. Na ako diri ba kay gimonitor ti ka. Gimonitor ti ka ba sa akong kinabuhi ginamonitor ti ka. Subo kay palandungon ba katong niagi gitagaan ti kag Giswil di ka mo dawat. Tabang lang to nako, wala man toy kapalit. Mas may kuan nimo nganong dili mo dawat ato. Nya nakinahanglan bi akatong kwarta no. Ginatabangan lang ti ka ba usa pay dili nimo ganahan sa kuha di ay. Tabangan lang ti ka ba. Ginatagaan ti kag kwarta, ginamonitor ti ka, ginabantayan man ti ka, walang kakabalo. Walang kakabalo, ginabantayan ti ka sa akong kinabuhi, ikaw ra gyud akong ginabantayan nga babae. Dire sa atong barangay, kabalo ka og nakabalo lang ka, ikaw ra gyud akong gusto mo nang ginamonitor ti ka. I'm just protected you. Please naman, na ako sa kuan imong atubangan, mahadlok ka. Sa man, wala man ko gidala, di man ka dapat mahadlok sa kuan. Wala man ko gidala, di man ko magdala-dalag lagaraw. Mura ka makakitag irong buang ba basta ako imong makitaan, nganong ingon ana man ka sa kuha. Nagunsa ka? Nagunsa ka ba? Ngungon ko tubig diri. Nagkuhan kag ako na lang ana be. Ayaw Kol ba Kol? Ako na lang. Please lang jud angyo lang nako nimo bi. Kanang Ako na lang trabaho ani tanan. Ay dako kanang kuan paani daw. Sudlan nig tubig, sudlan nig tubig, sudlan. Please lang ba Kol? Paminahasa ko ba? Ano man? Ngano man si magkagsunod-sunod sa Ako ko? na lang ani. Paminaw sa ba? Please lang. Hunungin ako sigsunod-sunod ba? Makakita magkaglaing babae diha kano ako magyud imong punto gyud. Anong dili man? Sa di naasa ko nga wala sa ilaha. Wala ba ginatabangan lang ti ka ba? Dili man natabang mo kana man ay kondisyon. Wala ko'y kondisyon ba? Tabangan lang ti ka, magkuan ko Dili na maayo imo ba basig sunod. Lahi na imong purtana basig dawtan na imong para manawon makabalo sa ka. ba. Hoy, para makabalo ka, akong intention sa imo, saludan ti kag tubig kay para di na ka mahago. Di ko gustong mahago ka ba? Dili magkay kada adlaw na lang. Basig mahago ka, madawat ang imong beauty ba? Ayaw, dili ko mosugot nga madawat imong beauty. Ako na lang trabaho ani. Ay lagi kul ba? Bisag asa ko mo to magsigig sunod-sunod na lagi ka perminti asa ginasundan ko nimo na. Ginabantayan ti ka ba? Kay ug unsay mahitabo sa imo sa barangay? Kabalo biya ka diri no, daghan kayo kadik no. Gidagan ko nimo pusil. Nya makabalos papa ato, maunsa ka to? Dili man to. Muna hunaw nimo ba? Dili man ko to ipabuto sa imo, ha? Bisan pa may masipyat ka. Tabangan gati ka no, tabangan ti kasi mong kinabuhi para di ka maglisod. Ako na lang ani. Eh, lagi kul ba ko. Uy, ubapoy. Abre inyong balay. Sarado. Sarado anak ko. Kita mantingo kang sarado. Muta ka?
buta ka. Pero walay tao diha. Pero ikaw ra isa dire. Ano ko na isa? Ikaw ra isa dire. Ato sa ko sulod kay mag-relax ko. Asa magkali? Ayaw ko ba, Kol? Kol! Ayaw ba? Ayaw, mapag-discussing ka diha ba? Wala, Pahulay sa ko ba? Pahulay sa Wala, ko. may kagituntan ng sulod diha, ha? Basta sa tong balyo mo, pahulay sa ko. Ayaw, lagi na, Kol ba, Kol? Ayaw ba? Saktan yung papa diri ba? Pahulay sa lagi ko. Ayaw, lagi na. Dire ko sulod. Oh, Sulod ilagay ko. ko ba? Magpahulay sa ko Kol. diri sa balay ba? Ayaw, Kol ba, Kol? Kol, nasakpan ko ba? Ayaw, sige, Kol, Kol ba? Kunin yung balay? Makita akong papa ba? Relax ako dire. Mali ninyo. Nindot ades yung balay no? Asan yung kwarto mo? Yung kwarto dire? Ayaw, lagi, Kol ba, Kol? Sulod sa ko. Kol, Dire ko Kol, mapahulay. ayaw, Dire ba? ko mapahulay ba? Ay, ba? Dire ko mapahulay. Tristan, Wapo dire ikaw kay. dire, Ron. Ipatawag Dire ko dire. mapahulay. Asan yung mga banik dire? Ba't yung kwan? Ay, lagi sige, Kol, dari. Kol, balain kay, balain kay, tatanawang buha dari. Babangon ra ba? Dire pahulay. Sige na, Kol. Pahulay sa. Bangon diri ba? Mangulawan ta ba? Mga sakpan ng bapa karon diri ron. Pahulay sa ko dire kay ganahan kay ko Patawag dire ka. ba? Bugnaw kay inyong kwan no? Kwarto no? Tawag kay pulis ron. Ganahan kay ko eh. Hawa ba? Dire sa ko. Hawa ba? Dire na matulog sa. Hawa lagi Kol ba? Relax ako dire sa Hawa kagabi. ba? Di pa man tumilo yung papa, Sabado pa tumuli. Ay, bawa ba? Patawag jud karon maglagot ko ron sa ron na. Ay lagi Kol ba, Kol? Ang gawas diri ba? Gawas diri Kol ba, Kol? Ay, Gawas ba? Sama na dire sa ko ba? Ulis ako dire ba? Masakpan ang papa diri ba? Ay, lagi to kay Sabado pa muli Lagi yung to papa. diri man jud mo to. Yun dito ri ka sa pano, dito ri ka sa Dire inyo ko ba ang balay di ay. ug dito ko sa gawas init, daghang makita. Hilasan po di mo. Lagoy Dire na ko wala kay- Gawas lagi Kol ba? Kol, Gawas gawas ko ba? Gawas ba? Dire sa Gawas ko. ba? Ay, ba? Gawas Kol ba? Ay, sa ay sa. Gawas lagi ba? Na. Dire sa ko. Ulis Gawas ako. ba? Gawas ba? Kay sa Dire sa papa ko ba? ba? Dire sa ko ba? Dire sa ko ba? Dire sa ko. Gawas ba? Dire sa ko ba? Gawas sa ko ba? Gawas lagi ba? Magkita ng papa diri ba? Na. Sa mga oy. Na. Dire sa ko. Dire na lang ko eh. Sa mga. Kaya akong ulo ning tawhana. Uy na. Dire na lang. Ulis ako. Ulis ako. Dire sa di ba matumabot yung papa Sabado pa mo? Kuhan ka ganito background. Mawa ka niya dili. Ali dire. Ali ba? Ikaw ilas mo no? Hawa be? Sige, hayag ko ba? Gawas ba? Gawas. Gawas lagi kulba na. Ano pagawas mo? Gawas lagi ba? Gawas. Ay, saba. Dili sa ko ba? Dili sa ko. Gawas lagi diya ba? Lagi kita abtang papa Makadung niyo ka lagi. ning tawanan ni. Uy na. Asa man ka? Uy, di man tumasok ko yung papa. Na ba tayo gibuhat? Kasi pag dili sa masuk ko kinamang Patulugas ako laki mo ba? ka. Mga kuan lang 3 minutes patulugas ako 3 minutes. Sugot ka bubuang ng tubig nang nagway Ay, nimo. kasuko ba? Asa man ka? Uy, mawala mo kagwa pag masuko ka. Gawas lagi dito ka. Na. Grace! Lah. Nas papa. Na. Nas dun. Grace?